Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Sige na, singgit na agap ito. Ha? Anong mo singgit man kulala, Dolor? Singgit og bingka! Bingka! Ngano lagi lala? Halan na! Aron mahalan! Bitaw o gapito. Mutabang kog singgit, be. Bingka! Bingka! Bingka mo! Bingka, bingka! Balita ko. Try mo palit atong duolan. Sige, tre. Pilay magbalitan. Kaya, napo lang kabuok. Lala. Agap ito, posting na po ka bingka. Ay, buwan naman no ni da. Lala, Dolor. Ibaligya din yung giluto ni mong bingka. Agap ito, nga mo dry ka. Be. Ako'y maputos og na po, kabuok, be. Ay, obre. Anong pustan man siyag na po, kabingka? Isuroy raman ni nato, dili man ni ibaligya. Kanaw ko na, Pito. Yes, boss. Ayaw sa. Ano sa mga ganon, boss? Isulob ng imong Amerikana. Amerikana. O aron makaingon ka na mga empleyado sa jewelry store nga dato ka, nga kwartahan ka. Sa Sakto kabiya ka, boss. taon. Sakto ka, boss. Sakto. Hindi ka saktre. Sakto. Basig na rin sa suod ang tag-iyas ni Dahan sa mga alahas. Makamayong unya siya na. Makamayong unya na ako. Nga ako tong nasakyan niya. Dito sa airport ka tong nag-drive kong taxi. Ay paninghuha nga di sa makailan mo. Okay, boss. Unsa Yes, ka boss. ba? Tempa. Oh. Ako na rin isulob ako Amerikana. Amerikana. Boss, unsa may tanaw ni mo na ko, boss, ha? Boss. Nagsulob na kag Amerikana pero Side view ko, side view. Bisaya magapon kag naong susawa. Pero sige na lang, arang-arang lang nagdagway. Bagay nga sa ilong. Arang-arang nagkagdagway, di ka Arang-arang. natulisan tanawon. Kanang, hindi na Hala, sige, tana, Pito. Manaog na ta nining sakyanan ug manood na ta ng jewelry store. Ay, pastilan dolor. Naglibog ko nimo agapito da. Asa man yun? Gusto ka kasabang nako? Tukan ko da. Gusto kayo, Lala, Dolor, oy? Oniya, nganong niingon magkagadali itinda ning akong bibingka. Kay niingon ko nimong isuroy ra ni nato. Aron dili mo maglalis, no? Agapito, paminaw na ko, ha? Dili ka magpinilusupo. Gihaguan gud ni nang dulor ang pagluto sa bingka. Unya. Nalingaw, yun ko yung duha, Lala. Obre. Oh, Dili man mo kasabot unsay juk-juk. Butangi ka dolor. Tangi ka, Dolor. Dili ka magjok-jok apo ha, dili. Dili ha. Kay nangita tagwarta, mabuhi ta. Og bate kay nang imong joke. Why lame? ang binang ni Gobi kay ako'y mulok do ana. Ayaw, obre, ayaw. Guwapar kay kang maglukdo ning nigo. Ako ray lukdo, anak. Tala mo? Anong barog pamamunduhan diya? Tala. Isuroy na taning bingka aron mahalina na ta. Onya, sure na ka ha. Nga ibaligya na nato, dili kay isuray. Lalili, lolo, na sure, lagi ko, Lala, Dolor. Ay, lolo. Bingka mo diya! Bingka mo diha! Welcome sa A to Z Jeweler Store. Sir, pili lang mo sa inyong ganahan nga paliton. Naray mo assist ninyo. Miss Aida, Miss Pops, Miss Bibi, paliw ko assist nila ni Sir. Kaya si Miss Aida, ang akong gusto nga mo-assist na ko. Okay sir, okay, may problema. Miss Aida. Miss Aida, ikay assist ni Sir, ha? Ikaw sir, si Miss Pops o si Miss Bibi mo assist nimo, ha? Thank you. Excuse me. Moto siyang tagihay ning alasan.
Oh, boss. Siya. 100, 200, 300, 400, 500. Uy, nakahalin tag 500. Oh, nang dolor. Dako pud uy. Agapito, naurot og kahalin ang akong bingka. Gilamian sa imong bingka lala. Ay, lami, magyod ning akong bingka. Miss Ida, magkuhinauyo sa mga display ninyong alahas. Ikaw, Caldero. Panyero. May nagustuhan ka, ha? Tarong ako, Pito, ha? Makaldero ka karambuanga ka. Unsay kaldero? Panyero. Panyero akong isang piti mo, boss. Panyero. Nasapid lang kadili akong dila. Ilga, gawas na din eh. Panyero, wait! Oh, paya. Pangdungan na pagawas, Panyero. Magdungan ta. Miss Ida, Miss Pops, Miss Baby, ha? Mabalik lang niya din eh, kay medyo gisapot man ang akong Panyero. Ay, pagkalaay ining watay boyfriend. Madi Basilia. Madi. Nampiling lagi ka. Oh, Madi, asa man ka? Siksiha. Ay, kani adto gyud. Ay, oo. Bisag gors na ka madidolor no, pero purma man gyapon kay nagsampot nimo. Ogdo pag yun, Madi. Ay, lamayon ko siya. Swerte ka madidolor kay gwapa, nindot og purma sa lawas, ogdo og sampot. Ako taon, naan ako ang hampak sa katarungan. Hampak sa katarungan. Nagmahay ka, Madi Basilia. Ay, wa man hinoon, madidolor. Aw, o siya man, Madi, ganahan kang mauban ako. Ay, asa man di ka, Madi? Musimba ko, Madi, kay Domingo man ron. Human na kong simba, maadto ko sa lubong sa akong bana. Sige, muuban ko nimo. Unya, human na tugduaw sa imong bana, Madi. Mga unta, ha? Ay, oo, sigurado na, Madi. Kana ray imong isulob, Madi, di ka mag-ilis. Naunsa man ang kapiuna, uy. Mingaw man. Gilangaw maning ako mga GRO. Kay way mga customer nga ni Ani. Uy, may duwa ka lalaki nga bagong niswad. Abi na pagsiruhan ng kapiuna da. Oh, pwisit! Ni Asya! Sa kadagang mga lalaki siya gani Huwag ka nang iyang kaupan. Ganahan ko, anak. Taas o baro, murag turko, murag tigpatanto. Sige na lang, ako lang ni silang entertainer. Unya, dadto na ko sila sa room. Ug akong papilion sa mga babae nga mo table nila. Good evening. Sit down mo. Wow, kagwapa ni mo. Kinsay mo nga? Carmela. Mo table ka. Ganahan ko ni mo, Carmela. Kariyot, boss. Ako'y tag-iyaan ni boss. Ako'y tag-iyaan niya. Unsa? Kanus alam ka nakatag-iyan ako, ha? Ngano ka ha, Madi siya? Kanaganing ka nang gikantang misod sa simbahan ba? Unya hindi gawas, luag kayo ang atong pamatis dughan. Maogyod, madidolor. Pero mas muluag ang atong dughan, Madi, kanang busog ta. Ay, hala. Hala ni Silo na tas kananan. Bantay bitaw ko. Abi na ko, guwa na kay planong mga unta, madidolor. Ay, sorry kaayo ang madigad. At tanan mamalit tas atong agi ay ni Silo na tas kananan. Abi nimo, Agapito? Kung maminyo na ta, Uy, dili ta mahisgot anang minyo, ubre, uy. hisko tamang guning ato, good. Puhon lang ba? Mas ganahan ko og daghang anak. Kay Mao gyud. Aligre. Mao gyud. Ikaw, pila may gusto nimo nga anak? Ako? Bisag pila basta maayo laglawas og mga gwapa-gwapo. Kanang dili maliwat nako nga Shh. Ayaw na nagipadayon. Obre, Mm. mahimong request ko nimo.
Unsa man kanta ha? Kamaon ka magjok-jok ha? Oh, unsa man di mo ipasabot di ay? Muna ko sunta ko nimo og samin. Samin? Nga naman, unsa man nimang samin? Manamin gud ko. Akong klarohon ang akong hitsura. Unsa? Wa pagyud ko kaila-ila sa personal ning akong dagway kay wa man mi sa minay dinis amo. Nabusog ka, Madi Basilia. Perting busuga madidolor. Salamat kayo ha. Gipakaon pag yung kunin mo halo-halo. Ay, maning mo ako, maning bag. Ay, nagbitara. Madi Basilia sa bagay. Ay, mating. Ay, yung bitara ang bag sa kong BFF. Ang bili! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!